Maayong huwebes sa bundag, subo, Gabisayan, nung Midanao. Welcome sa atong sinimanang health talk o ban sa ARC Hospitals. So magpasalamat ta sa management sa ARC Hospitals na ilatang padayong gihatagan sa mga resource persons nga makapasabot nato sa nagkalilay nga aspeto sa atong kahimsog. Huwag atong ikauban karumbuntag ang duha ka laping pag-iita mga eksperto nga urologist din sa subo pero magsugod ko ni mo, Dr. Eugenio. Unsa sa maning prostate, doc, Asa ah, maning dapita sa atong lawas? Nga importante man kayo ang pagpreserbar sa kahimso o sa kamaayong kondisyon sa atong prostate? Actually, kani prostate at uh, hili dyan din nato mahikapan, hili dyan nato makita. Eh, Nadyan siya, sulit siya itong internal organ. Marag, uh, sa atong bladder pantog ang tawag diya magpormang i e. before magawas ang i e, na di ang prostate mao na siya nga organ ng isa ra joy function ana pagbuhat ra og similya mao ra na dayon usay uh, magkaedad idaran ta mga 40 50 mo mud develop mo dako sa na siya nay mag magbara maglisod pangihi nay may uh, uban mo develop sa cancer mo na ang function sa prostate magbuhat na jud og similya so importante kayo ang prostate doc mao ni ang able nato pag reproduce oh syempre mao nang ko ay eh. anak importante Unsa kagamay Dr. Gary ang prostate inig sugod niya og unsa ni siya kadako as we age? Okay, uh, ang normal prostate size no is uh, an adult prostate size good It's less than 20 grams. So anything more than that is considered uh, enlarged na prostate. So but dili nagpasabot na dako imo prostate problemado na na siya. So, yeah. so, kami nga mga urologists, no, mo tambal man may sa pasyente, dili tungod sa kadakon sa prostata, patungod sa simptomas nga gibati sa pasyente. So, sa bisag dako kag prostata, basta wala lang siya nag-ipit sa agianan sa ihi, so wala ray problema. Kapan kung bisag gamay kag prostata, bisag nay nahi, nahigayon nga mga less than 20 grams ra no, pero gaipit siya sa gabara siya sa ang tubo niya is sa sulod sa agianan sa ihi then kinahanglan niya po na namo i-address mm. Dr. Ken nganong wa man tay problema sa prostate sa batan-on pata nganong at certain age kinahangla ingno naman ta nga kinahanglan naka og prostate exam unsa man mahitabo sa atong lawas doc samtang magkahamtong ang atong pangidaron nganong ang prostate may usa sa maigo Uh, actually, kanang kanyang prostate na ay simptomas mga bata 20 to 40 years old, magka infection mo nang posible mag-iita. Pero kung sa prostate lang uh, mga ide -id ron, pag sugod mga 40-50, mo mudako dyan na siya. Maglisod o pangihi. Mawala dyan ang symptoms. Kadaghanan, lisod, pangihi, Sige, ihi ihi uban tanang grabe na di nakaihi nanay mga komplikasyon na nanay mga bato ah uh, balado na siya mo nang magpa-check up actually ang importante ani kay kumagkatiguang manguta kay canic prostate cancer is leading a uh, kaduhang maka-cause cancer death sa mga lalaki worldwide. So, mura madiagnose siya basta later in life, mga 50, 60, ano, na iuban nga mo develop lang o cancer, mo nang kailangan ta na magpa-examine sa mga urologist para mabaw ano kung sa cancerous or tinis. Sa ato pa dok, kung sa man mga magpangidaron tag 40 50 kanya yearly na ba ang frequency sa prostate exam nga kinahanglan? Ah uh, depende ah uh, kadaylo. Usually mo sa so 40 to 50 45 to 50 ang uban uh, ang symptoms late late pa kayo about nag like 60 or 70 uban ay eh. 50 years old most start ang symptoms pero ang advisable anak pag age mo 45 na kay family history of prostate cancer so kailangan din na uh, magpa-examine kayo sa iyo 45 pero kung ang guidelines karon sa kwan at least ang yearly examination na ka, pag start of 50 like uh, magpa-examine o urologist PSA anak mao yung ideal pero tungod sa sa atong kwan sa mga uban tao din eh galiso do kwarta mo nang ayaw magpa-check up kung nandiyo'y problema Dr. Gary, I'm sure dili mo tug ani mo mga pasyente ni mo ini pero ni hong hong sila na ko doc nga usagin silang objection na ng prostate exam invasive ra no kaayo Dr. Gary mahimo bang imo ning i-address? Ah, uh, tinuod na Sir Leo no nga mura silag ma maulaw same time mura silag makuyawan nga makuutan no <laughs> so kami mga urologist amo trabaho manguot gyud mi so mo gina amo ang di gina na malikayan walay so, malisya do ka walay malisya na siya trabaho lang ni siya but it is one of our important uh, diagnostic tool ang kanang gitawag nato nga kanang DRE or digital digit rectal exam okay so akong analogy anini ang anong kanang magpa-examine dyon sa prostate kay kanang ikaw tao ka magpa na sakyanan no magpa-maintenance bujukas sa imong sakyanan or kanang imong sakyanan imong registro ang imong sakyanan. kan tu tuig so why not gahin gah, kagpanahon kag panahon sa ka kaugalingon no as a amahan or as a as a father no can nag up sa juga maglingon so at least once once a year you do yourself a favor ng mag examine juga sa moham prostate magidadaan ni kan katong saktong ingon ni Dr. Kit tong 45 anyos kung naa kay kaliwat kana ay prostate cancer o ang general population pwede ta sugod sa 55 and above according to guidelines. Wa na siya atong kuan. So ang buhaton na ni ko uton na ang lubot anan magkuha may laboratoryo sa PSA. Kay dili man na ang prostate cancer dili man na siya mailhan kung early pa, walay simtomas. So importante nga masakpan na muna sa iyo para daghan patag mabuhat. So the earlier detected, the better this So ang kanaganing mag-complain na kag-sakit sa pangihi, sakit sa likod, sa batang, most likely ang cancer na advanced na, naka-spread naka, naka spread na na siya. So there's so very little atong mabuhat kumpara nga ma-detect na sa iyo. So mo ni among advocacy as urologist nga i prevent na to or screen na to early ang kanilang itawag na prostate cancer. Kung sa mga makuutan, Dok, na makapaalarma ninyo or maka-alert uh, ninyo na doon na na... usually, among na na, Sir Leo, is kanang, ang kagahion sa prostata o kana mga hubag-hubag o mga tawag na to, kanang naabay, ka bugon sa prostata. kanak gin ang alarming na to. So most likely anything that is gahi kay normal na prostate is rubbery gid konsistensi ang consistency murag guma. So kung gahi na siya tibuok or naami mahikapan nga naibugon sa bisag asa nga parte sa prostata then mohatag na namo og idea nga kinahanglan ta mo investigar kung susihon kung unsay kanang problema basig na early cancer so daghan patag mabuhat kay sayo pa Sa ito pa, Dr. Gary, Dr. Kit, dili ni mapatiyagan ang gamay nga uh, kining rubbery silbing uh, growth diha sa prostate pinaagi lang sa x-ray kinahanglan gyud ni siya o physical yun nga uh, exam buoton juga ka ana sir leo unang buwa gid may himahimok bisag di may ginahan manguot gid mi dr kit nagisgot na ka o mga symptoms unsa may kalainan kasagaran gud do na tay maglisod ta upangihi kay dunay lain nga hinungdan dili prostate unsa unsa may distinction dok unsa unsa ninyo pag pagsusi unsa gitinud nga hinungdan anang magsigi kag pangihi maglisod ka pangihi, hapdos ini pangihi uh, tungod kay isa ra ang agianan mo nang i depende sa edad sa pasyente kay usahay maka cause man sa UTI Isa ka complication mo mag prostate magdevelop sa UTI kung mag UTI magugka mag na mag In infection sa si mong agianan ihi mo nang sige kag ihi posible sa dako prostate pag dakos prostate pwede man sa cancerous or benign so daghan jud tag mga mga causes pero kung pag-abot sa mga 50 sa isinta nga mga edad then galisod pangi consider na tanig mga prostate prostate uh, prostate problem mm -hmm. so motong sulti ni galing nga uh, kadaghanan aning atong prostate cancer is asymptomatic mm -hmm. wala kay symptoms kung naay symptoms mas maayo para maka check up tas doktor so usay kadaghanan wala jud late na ang mo develop symptoms kung nay prostate cancer May uban nga magsakit ng likod kay naka-spread na dito or lisod pangihi kay ni spread na dito sa pantog ang cancer og, o mo kailangan magpa-check up pag edad og 50 pa-check up kay nay mga laboratoryo nga mga advance para ma-detect na check early But by then, late na ba Dr. Kip? Ang kanang naiusahay late pero usually kaning prostate cancer is gamay siya ang prostate na i-cancer mo nang kailangan ko siya. Pero kadagahan symptoms ma ma maglisod pangihihik usually maglisod maglisod, maglisod ka ng balik-balik siya. So magpa-check up jud ang pasyente dayon nay usual examination magpa-examine ihi urinalysis o, ang uban i ultrasound di check ang prostate di nato makita ug sa gyud symptoms pero dili jud tanan nga uh, tungod sa prostate wa ta ka mao basin nagka UTI na infection mo nang posibilidad na nag-ihi Doktor Gary, on sa may kasagaran yun na hinungdan sa prostate cancer, na panunod na to, sa ato kaliwat, or na subrahan na ka sexually active, or doon na tayong mga sexual practices nga naka ini, on sa mga tinuod? Okay, uh, kada sakto, uh, muna nindot na kapamutan na Sir Leo. No? So ako nila ni Klaroho, no? kanyang gitaw na tuutuo sa kanyang prostate cancer. So, oversex or undersex okay mo <laughs> gini kesagaran po kutana sa mo pasyente dok nang big makani na ko gamiton mo siguro ning prostate cancer na ko or sigbiyen na ko gamit dok tip kay ko ba quick prostate cancer so walay relasyon na siya sir Leo. so bisag pagkana mo nang inselang ang ah, mga pari sagaran na ay prostate cancer kaya way gamit-gamit sa dili na tinuod ha kuan na na siya tuutuuran na siya so kasagaran jud aning prostate cancer no um, it happens to so, genetics na siya kung kaliwat yun ninyong na prostate cancer dako kag chance nga mahatag sa nagikan sa imong amahan imong igsuon na sa prostate cancer ikaduha increasing age so edad makadakog edad no makatigwang ang tao no makadakog chance sa magka acquire ka o ganing itawag na itong prostate cancer. ra ka ay yung incidence ng less than 50 years old nga magka-cancer na arata sa 2% anak. So, ikatulo ani eh, na ani tawag na ka ng ethnic origin. No? Via statistics, uh, kasagaran African Americans are very high risk for prostate cancer. So, based on statistics, yun is yan, mga African Americans. So, Asians, uh, Caucasian, dili kaayo mo na yung kasagaran rason na nung magka prostate cancer. So, kanang pagkaon, wala sa relasyon, no? It has not been proven, kanang red meat. Sige, kagkaog oh, red meat nga magka prostate cancer ka. Uh, for now, wala pa na siya yung relationship. Daghang, daghang kalalaki na nakaginawag luag, uh, Dr. Kit, na tuotoo rin ito ang ilang... Sa to pa, importante nga madetect ni siya as early as possible. Unsa may karakteristik, Dr. Kit, sa prostate cancer? Paspas -pas ba ni siya? Agresibo ba ni siya nga cancer? O doon naman sa gugunoy mga doktor mo yung mamatay lang kaglaing rason? Uh, dili, maapsa na lang ni sa imong edad ang prostate cancer. Unsa mang game labing common nga karakteristik sa prostate cancer? Uh, usually, ang prostate cancer, Sir okay. di kaya ni siya aggressive murag indolent lang na siya kadaghanan pero uban mo nang kailangan ta mag biopsy tanaw na to uh, agresibo ba siya so mo nang importante jud na mo i biopsy na may uban nga dili kay sa unang panahon mga 1950s daghan na nag nagdevelop og cancer pero <laughs> wala yung mga doktor na mag-examine ana po sa Laban na dito sa bukid doon. Ah, tiguan naman ta, bisa tag pangi. Kuwata ka ba mga unsa? Pag-abot karon mga 1990s, paspas -pas na kay na diagnose, daghan na nang bawaan nga na yung mga cancer. Kinahanglan ay mga doktor nga mga urologist nga maka-examine jud ata. Dayon. Kana ah susama sa obang cancer kasagaran niya dili siya agresibo una si uban matsambahan ka nga pasat Dr. Gary Yes sir Leo so as uh, what you mentioned no kanina kanin siyang prostate cancer basta masakpan lang ni sex no daghang nga mapa either mat na nato ang cancer or mapahunong nato ang progression sa cancer no kung It's say advance na siya tungod sa mga tambal ato karon. So mo ingon ka nga mamatay na lang ang tao og sakit pero dili gyud sa mamatay sa prostate cancer. Okay, basta once ma detected, once ma control, then ako chance mabuhi ang atong pasyente. So, ano so importante kaayo ang um, pagpanagang daan. Do na pay prevention, do na batay mahimo pagsagang sa prostate cancer. Dr. Kit? prevention uh, tungod kaning actually kaning prostate cancer kadaganan, family uh, hereditary man jud isa mo play factor sad mga environmental factors like smoking kaon mga tambok exposure sa mga bate uh, mga environmental hazard so prevention lang like pero kung na kay kaliwat mo nang mag early early kag pa check up kay eh. na may mga studies good ana ka ng Asian consider man nga low risk mag develop prostate cancer na may urban Asian nga nang migrate good gawas sa US na study anak nga gi compare nila katong nangadto's gawas nga mga Asian nagka-develop mag-cancer as compare na, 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 stay sa lang na, nag-stay sa kwa. So environmental yapon mo play gyapon factor. So importante kaayo ning kalihukan karong Sabado be Dr. Gary unsa ang manaw pag-avail ining maong activity unsa ano pag-maximize ang benefits benefits aning libre ninyo nga serbisyo. Okay, uh, kaning Sir Leo, ah, uh, ako na lang tong isibiyak appeal no kanin sa mo ang Philippine Urological Association nga activity so we have an activity kanin sa akong luyo June 19 and June 26 free ni siya nga webinar so mo lang mo sa Facebook no mo ni siya ang ato ang link nga facebook.com forward slash tayo naman so this will be on June 19 and another session will be in June 26th, so we will be discussing about the prostate erectile dysfunction so kaning common nga adult and pediatric urologic diseases so istoryahan ni direma patonsuta tanan pwede bata pwede babai so gabi na ang mga kalalakihan so morning panahon libre ra ni siya sir leo wala na ni siya free kay morning advocacy sa ang, uh, society nationwide sa nisya so dungan ni mahitabo so anytime any any consult i ang ato ang pasyente so, so akong biawag ang physical, atanan, physical exam nga uh, mahitabo online sa pagkakaron yes tungod sa ato ang no situation nga pandemic pa man dan delete tanang anaat uh, uh, lungsod um, nga ay parihog restriction sa 2 ah. so ang gisabutan sa among association ni mm -hmm. online na lang usa so if ever pwede na pwede rasata mo adto sa ato ang um, uh, hospital daw no? which is uh, any hospital private man or kanang gitawag nato og government so. Dr. Kit, layo ang mga na abkan, taga bukid doon sa ato, pero na dagit o taga-upon. Be, ang mga upunganon, Dr. Kit, gusto nga mangonsulta ninyo diha sa ARC Hospitals kung sa may mga services na inyong ma-offer. Uh, diha sa ARC Hospital, at makabuhat man mga prostate biopsy, operasyon sa prostate, uh, TORP, kanang TORP, mula uh, laser lang ang ang layman's term ana pero tanan kadaghanan mga procedure mabuhat na to sa R at the same time kung 26 ambot lang og naka-mention bas Leslie ani pag June 26 mag sa buntag mag kuantag mga libre nga konsultasyon sa kuan sa JSR regarding sa prostate problem si Gary kung makaato ako daghan may Dr. Barcenas na si Dr. Diaz mga upat tingi mi ka urologist maka examine ninyo na uh, libreng konsultasyon dayon mahatag mi mga 26 uh, ni buntag di buntag Dok. oh tibok buntag kung nalay magpa magpakonsultasyon, magpa konsultasyon mag libre lang mo kung among gina-offer sa R para at least taga O para taga O po na nai kay layo layo man sa taga Sipos City para mo anhi lang dire anyway na may sa auto dito hmm. pero nai masaag diha di sa nato balibaran sa Ark Hospitals doc ah syempre ang Ark Hospital dili na siya mo balibat <laughs> sigpuno nang hospital mo <laughs> So, paimusla ni nato kay kasagaran namong mga trabahante, Dr. Gary o Dr. Kip, mag, mag, magsalig lang may sa annual physical exam. Kay libre man ang prostate uh, exam. Pero naagi mo ligot, Dok. nagi ko mga barkada ngayon, makaligot mo ligot sa prostate exam. Although, pagdayong sira sa ABS-7 gihimo na obligasyon gi-compulsory gi na gyud sa management nga kaming mga nagpangidarog 50 pataas magpa prostate exam na gyud pero ayaw mo paglikay kita ko kay nang benepisyo nga as early as possible mabantayan unsay state sa inyong uh, prostate aron dili maapiki silang Dr. Gary si Dr. Kito kung mga, mga urologist pag atiman nato kun simpakulayo ra to do na nay kakulian ang atong uh, prostate Posible ba Dr. Gary nga imong mga kaliwat dunay prostate mulaktaw sa imong henerasyon? Yes sir Leo, dili tanan ko lang kag kung naa kay kaliwat pero dili magpama ko dili siya magingon nga matak, mataptan sa juga prostate madawat jud mo ang prostate cancer. So that's why ang amuang ko na na early lagi ang screening sa imuha tungod kay dako ka chances compared to the general population nga magkakuha og kaning gitawag nato prostate cancer. Pero dili tanan nga makuha gid ni na alang kay dako dako ka risgo compared sa general population. Dr. Kit, I'm sure daghang kayong kalalakin na nagkaginawag luag pag-ingon ni Dr. Gary ganina nga oversex o undersex dili dahil rason sa prostate cancer. Pero nahugno sa sila sa imong sulti na nga kuno kaon tag tambok manigarilyo ta magpatuyang tas atong bisyo hugaw atong palibot na uh, miligro ta sa tas sa unsa man di ay as ato pang healthy living uh, Dr. Kit maka benepisyo sa atong lawas including our prostate. Oh, grabe. Amao uh, um, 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 amo na siya Sir Leo. Importante dyan na labaw na pagka idad-idaraw na ta, Murag. Kadiya naman yun tayo mag-undang o si Garelio. Gaon na tayong mga utan. Eh, o say, okay. O tambok mo. Okay. O mga high blood. O sa'yo, mas stroke. Ma Ako, si sa kay Gris nga magka-stroke. pero no, mo no. no, play dyan ang environmental factors at mo nang healthy living mo na. No, no. Sugod na tag healthy living pagka edad dara nato. <laughs> Hopefully, dili pa uwahi ang tanan. Daghan kay salamat, Dr. Edgar Kuhit Imong panapos ngamin mensahe para sa atong mga viewers o mga listeners karong buntag. okay. Uh, akong giawag at tanan, no? Nga himuunan na ang regular nga kana uh, magpa-check up no uh, gahini kan na sa mga kalalakihan no gahini gig panahon ang inyong kaugalingon at is kausa sa usa ka nga ma-examine mo og urologist no kami dili kami na mo tabang no dili di, kanang mukuot para pasakitan mo so ang among tomong is matabangan mo kay tungod kining atong akong dili ni masakpan ang prostate cancer no nga kanang kung usually why pa so kinahanglan gyud nga ang makadetect ang nagsayo is kaming mga urologist so ayog ka kanang hatagi o bili ang imong pagkalalaki no so pa check up o kanang himuan na, na sang regular nga tang dili may ma ayaw ka hadlok sa imong urologist kay kami manguot may pero dili may wala ay mali siya <laughs> <laughs> og di maibanan ang imong pagkalalaki dili maibanan ma ma ang ma ma pagkalalaki ang oh. imong manhood oh, oh. So, ma healthy ang imo prostate. Salamat kayo Dr. Edgar ako uh, Ug ang final word gikan ni Dr. Christopher Kit Eugenio. Ah, nasulti naman talaga ni Gary ang importante. So magdagdag gyapon akong isulti. Katong suggestion sa ni Leo, healthy living na lang jud ta. Healthy living, mawala dyan ang mga kwan. Pero itong may mga risko, like na kaliwat yun mo yun angay magpa check up labo na ah uh, kung dili sila tagalapulapo or taga mendawe na matailain mga urologist na sa Chongwa na sa Sibudok na sa Perpetual kung may anyway, tanan hospital dili sa kwa cover mag urologist na may urologist yon unless na yung mga lagyo kay ng mga hospital moral isod isod na yun So, mas mayo pa check up. sugod so, go 45 and above. Gayon kung wala urologist, anyway na may uban mga doktor nga mo examine sa sa inyo ha. Labaw na dias mga probinsya. Mga mayo man sa nga doktor. Usual nga test ani, daraman sa Uh, magpa-examin sa ihi, magpa-ultrasound, pat check sa PSA kung taas, mao na lang ang ay i-refer eh, sa espesyalista. O ang mga FETSA na angay natong hinumduman, June 19, mauna ang alauna sa hapon, magsugod uh, Dr. Gary, uh, online, na sa Facebook. Unsa to URL sa Facebook, Dr. Gary? Mauna siya, kanina sa kong kilid. Sorry. Uh, Facebook.com slash Tayo naman, naman. Ah. Maka-appel mo, libre na O libre, diya, akong oh. sa ni Dr. Ta Kit June 26, ang nasa ARC Hospitals Physical exam dyan Na sila, na mga urologist Na tibok buntag Sa June 26 pohon hon Magkaduaw mga upunganon Charter Day na baro upon Magkaduaw mo diha sa Sudad Salapula Para maka avail mo ining libre Nga exam sa mga urologist panguluhan ni Dr. Kit Eugenio sa ARC hospitals this barangay Agos sa siyudad sa Lapu-Lapu. Daghang salamat Dr. Christopher Eugenio, daghang salamat Dr. Edgar Kohitmingaw, daghang salamat sa Arc Hospital sa ilang padayon na pagpahuwam nato sa ilang panggiitan ng mga resource persons aron pag nato kada hoy bisan buntag unsa una to, to pag pagpalambo ang kahimsog sa atong panglawas mabuhi ang kalalakinan atong palalibdan ng atong prostate. <laughs> Salamat, Sir Leo. Salamat. Salamat, Salamat, Salamat Sir Leo. Salamat. Bye-bye, Dr. Kit. Thank you. Bye-bye, Dr. Gary. Thank you. Bye-bye, sir.